Tanawa guys, nihilak na siya guys. Salata ra kayo guys, nga nag-uulog siya, gabiyala siya. Ayaw hilak pa. Pero wala siya kabaluga. It's a prank ready ay. Ay, perte po kayo ni si Patricia. Kadadala po siya og bagong mga gambit. Bright po ka bright. You're a great pranker. Kaluoy ito ni Paul. Nayawaan ko. Kaluoy din. Uy. Tuara guys. Di na dyan niya malikayan guys. Di na siya kapulong sa iyang luha guys. Kailan ko dapat kayo si Paulo guys. So guys, mao-dyo ni ang tinod nga story guys. Balikan ni si Paulo guys. Mao-dyo ni ang tinod nga mularga. Balikarong Monday guys. Mularga na siya sa Manila for work. Then again guys, kaya tungod giprak na mo si Paulo. Imbis siya ang hatod ni Patricia. Karoon na bali. Siya na naman ang mahatod ni Patricia sa pantalan. Agay! Biya ka bum tarat-tarat ka. Tuara guys, mo na niya exciting part guys. Musunod na si Patricia guys. Mularga na siya guys. Kulbaan ka si Paulo guys. Kailan ko lang kayo siya guys. Sana talaga siyang mga matay guys. Hindi katawa mong videoan. Nakatawa din ko ka video guys. Kung sa kayong reaction after sa prank. Pala kayo guys. Ayaw hilak pa. Agay. Confident kayo si Patricia mo sunod guys. Yung walay ticket guys. Dayamaan ang guard siya ha. At tingala ang guard guys nga upat ka ba kung sunod nga tulora mo ng taang ticket. Ay, mabalot yung kunin mo Patricia. You're a great singer. You're a great pranker. You're a great best actress ka lang napita. Bright ka bright. Bright ka bright. Tuara guys, muna dyan ang pinaka-exciting na part guys. At ulang taon guys, ang reaction ni Paulo. Kaya malo mo niya ganyan, prank na siya ni Patricia. Agay! Karot ka ka, Paulo ka. It's a prank. Nadala pag gamit mo lang tito. Ha? Mga pag-iok dire. Ala, di kalimot sa promise. Ngayon tayo ba? Ama tayo.